May buntag agaon. Murong kog libat. Balik, nanayo pa mi. Mga agaon, mamingwit sa me. Oh, nanapod mi, mga hinampak. Mingwit. Try mga bagkakagnaw. Oh, hello, magandang morning. Okay kayo. Huy! Gujam di huy! Oh, May pangumang, si pagbalik bayanan, itane, o kita'y kabalhinan. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman talaga, tayo na lang dalawa. Katsuin na ako yugot usa. huy, uli dito, huy, magpalumos ka, buwanga ka. Huy, uli dito, uli. Putot ba ka? So, nanami karon na gaon. Hi sa mo, hi. Askin. Ken. Bye-bye, hi sa. Ayos. Ato lang inatay, layo kayo. Rabuya kang dagat. Mga agaw na to, topod. Huwag tuyom. Ga, chicks mo gina sila gaw? Ito ba? Sabi na ihulog ang langit. Ha? Sa tuwa, no? Oh? Tay, kamong-kamong. Bisag magpapingwit pa rin tag chicks niya eh. Sus. Lah. Hugot migo na ko eh. Migo. Okay. Cha. Kadako, Salvador, huwag yapon ko kasyat. Terus. La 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 la. La la la. La la la. La la buya to. John, apa John? Apa kay ko John ako John. La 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 la. John, John. Dala ba John? La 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 nagbuhi. Jatay. Joke ra. Ba John, no ita ba John? Ano? Ayos. Agaw. Yes. Looy, Marjon, huwag ikuha taon. Lah, sus. Sana. Yes. Ikapila naman na, na. Murag ka, utom na ni. Come on, John. Kamartin, murag, waka man tingan. John, mingaw, John. Ingaw pas, boy uyab. Hanggang kailan ako maghihintay na makasama kang muli sa buhay. Sus. Day. Uyab mo, Day. Migo. Nako uyab na, Migo. Hayman. Karon dua. Why forever? Dua man. Why forever, Roy? May usawan eh. Why forever? Gimalas na bagit ani style na oy. Ano man? Dili sa tino, wa pa tayo na gumog pa to nylon oh. Oh la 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 la. Oh la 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 la. Oh la la la. Nindot isda. Kanindot isda. Oh, Marjon. Nico, so yan Marjon. Marjon. Postlan mo kayo ya. Pamingwit na lang to. Oh. Agon. Okay kayo. Ang agaw, dara may dress up ni tao, naglikod-likod tao ng hinampak dagko. Mong kuha. Tara. Dara gaon. Dara napagya dire.
Bli ato ko. Okay. Okay kayo. Oh. Kumpra ang uban ni ko nagaw ni. Ang uban, usagi, ang uban? Kumpra ni Mario ang uban na nagaw. Halin ito dance dagat. Ipakita halin. Halin na mo agaw. 50-50. Kung mo tutalo ni, wala kita tanan. Okay kayo. Okay kayo. Sira din na. Oh. Wala na mo syuka da. Syuka na mo syuka da. Oh, kilason. Syuka na beauty. Usa to? Usa? Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Kayo imo ko ginagdaog-daog lang. Wala mo nagkuha dito sa dagat na mo pag ginagdaog-daog ta. Okay. Okay kayo. Okay kayo. Ano kayo? Jab. Okay kayo. Okay kayo. Usa? Si Kuwang? Si Kuwang? Kaya, ikaw ang pangutok. Kuya, dagyan mo kuha. Gamay ra kayo. Okay kayo. Okay ra. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. So, abot na may agawin. Nabot namin, nga na pumito yung. Magluto sa mi. Kasi mo. Oh, diara. Okay, ang atong. Okay kayo. Okay kayo. Unggoy kayo. Luto na? Dire. na boss. Maghukas ako kay Ayos. Oh, mo na yung kuha. Nami bisita. Okay Okay kayo. Koreano. Okay kayo. Okay kayo. Lah, kuha mo na kuha. Dali na. Ang tuyong ba? Padul, ang tuyong. Dali na. Kana may ka. Sulban. Wala may pagkaon. Di asa po. Shout out mga gaon ni Miss Jenny Sahil. Sige na ako sa video. Nya taga-takop mga vloggers at LT. Subscribe mo nila. LT taga-takop na. Shout out sa mga kawan, mga bitukon. Kung mga agaw na to na bitukon. O shout out ni James Murita, apong gaga. Ato ba? Mga gaw, salamat sa pagtanaw sa mong mga kwan. Kanang Mga dagway nga di madrawing. mga dagway nga di maduwing. No, kung pananaw ba, libat.